gikan sa usa lamang katinubdan. Juan Kapitulo 1, versikulo 17. Ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Ang imong kusog ug pagtubo sa grasya nagagikan lamang sa usa ka tinubdan. Kung sa dihang gitintal ka o gisulayan, maisugon kang mubarog alang sa husto, imuha ang kadaugan. Ikaw usa ka laka nga mas duol sa kahingpitan sa Kristohanong kinaiya. Usa ka balaan nga kahayag gikan sa langit, mipuno sa mga lawak sa imong kalag, ug ikaw gilibutan sa usa ka putli, humot nga atmosfera. Pribilehiyo nato ang pagbarog uban ang kahayag sa langit nga rika nato. Sa ingon niini si Enok naglakaw uban sa Dios. Dili sayon alang kang Enok ang pagkinabuhi nga matarong kaysa kanato karon sa presente nga panahon. Ang kalibutan sa iyang panahon dili na paborable sa pagtubo sa grasya ug kabalaan kaysa karon. Pinaagi sa pag-ampo ug pakig-uban sa Dios nga si Enok nakahimo sa pag-ikiya sa pagkadunot nga ania sa kalibutan pinaagi sa kailibgon. Nagpuyo kita sa mga katalagman sa katapusang mga adlaw ug kinahanglang makadawat kita sa atong kusog gikan sa samang tinubdan. Kinahanglan kitang maglakaw uban sa Dios. Ang pagkahimulag gikan sa kalibutan gikinahanglan kanato. Kay dili kita makapabiling gawas nun gikan sa polusyon niini. Gawas kun atong sundon ang panig-ingnan sa matinud-anon nga si Enok. Pila man ang mga mahuyang sama sa tubig nga tingali adunay dili mapakyas nga tinubdan sa kusog. Andam ang langit sa paghatag kanato aron kita mahimong gamhanan diha sa Dios ug makab-ot ang bug-os nga gidak-on sa mga lalaki ug mga babaye diha kang Kristo Jesus. Unsa nga pag-uswag sa espirituhanong gahom ang imong naangkon sa miaging tuig. Kinsa ba kanato ang nakaangkon og usa ka bililhon nga kalampusan sunod sa lain. Hangtod nga ang kasina, garbo, malisya, pangabugho ug pagkahakog mawala, ug ang mga grasya na lang sa espiritu ang magpabilin. Kaaghop, pagkamainantuson, kalumo, gugmang putli. Ang Dios mo tabang kanato kun atong huptan ang tabang nga iyang gihatag. Walay laing linala nga gibuhat sa Dios ang makahimo sa ingon nga kauswagan, sa ingon nga kahapsay sama sa kahalangdon sama sa tawo. Ang tawo dili makahuna-huna kun unsa siya ug unsa siya mahimo. Pinaagi sa grasya ni Kristo, siya makahimo sa kanunay nga pag-uswag sa hunahuna. Himua nga ang kahayag sa kamatuoran, mudan-ag ngadto sa iyang hunahuna ug ang gugma sa Dios, mudan-ag sa tibok niyang kasing-kasing ug siya unta. Pinaagi sa grasya nga si Kristo namatay aron ihatag ngadto kaniya, mahimong usa ka tawo sa gahom, usa ka anak sa yuta apan usa ka manununod sa pagka-immortal.